Kalawansi. Ah, pwede di siguro diri magkuan di. Tulog. What? Kita na to si Ay, mo na ni siya? George. George, Boy. wala na lang yung service nila no? Ano yung buka dito puli? Dito bangal. Tis damo na. Sige na kay video na to. Andar kaya utok. Video man eh. Bay, asa man si George, bay? Bay. Ah, man si George. Na, George da. Good. Ay, naaw na si George diri. George. Loh. Bitin oh. Yelo. Padag ko kay to sa Crocodile Park. Bay, sulod na itong bag, bay. Ihaw na. Ihaw na. Okay. Ara day si George day. George, dirada George. Kinsa mo nang isa ba George? Bintong. Bintong na. Daghan na dayo. O daghan dayo daro. Daghan. Bay, daghan kayo mo kaliwat diri bay. Tapa daw mo bay, parehong na mo. Tapa daw mo. Ah, na daw yung naong bay, pareha lagi mong naong bay. Oo. Ala. Ano pa yelo? Yelo gihapon. Ang sakit na dito. Mga yelo lang pa. Bay. Ali na bay. Diha lagi ka sa unagikan. Mura lang kag tao pero unggoy gyapon ka. Pabo bay, pabo. Pero ito ang alaga nila dito. Bay, ko lang yung manok dito bay. Pagtitig nila.
Yan, ginapakaw na ni Chef. Page. Dugo eh. Ito na manok. Ito na manok. Manok, giant ba eh. Piso pa na ba yawa? Wala ba balibo? Dugo kasi ilang piso ba no? Dugo kay ilang piso. Samot na siguro gumungaan na ba no? Ilang manok ba yun? Ah, chaku abay eh. Tara. Dagko kay ilang piso diri ba no? Wapo kay balibo. Masakyan, di ba? Oh, katong nasa kuan masakyan bitaw nila. Masakyan. Masakyan eh, kita ko sa Facebook ani masakyan ani. Ito bang nasa dito ba? Tumigil siguro, daog gayo ano. Uy, dagko nga tao. Usgan man ni. Awag no. Dagko kay telo. Kaya ako nagkita ka baka nalang eh, magiging papag doon. Dali lang ang kuwan niya, balita yung picture pag rin. Oh. Ako nga ito, bago ina. Lala. Nagutoy may dapuan yung dapo. Riha mo kadagko. Ito lang nakita na ko sa Facebook, gusto ko yung baga na yun. Uy, ninduta oy. Nagpicture ang ko. Aan mo dapit. Deha, dari. Kaghaluan dari bay. Panihin na gyud ka dari bay. Yay! Digo mo dia bay. Ah. How jugay ka ba? How jugay ka ba?
Bay, bay, dagko kay lang pato diri bay. Pato na bay, pato. Nagkuha silang pato bay, oy. Buta sa mga bulak nila diri oy. Dut ilang mga bulak diri bay. Picture mo diha. Ayan, lagi man. May hanging bridge. Hanging bridge. Uy, indot oy. Uyog-uyog gud. Daghang yung isda diri ah. Bay, kuha kay uyab, ambak. Kuha kay uyab, ambak. Ha? Mutusok. Tusok lang ko. Nagatusok kung siguro kami. Itong gitusok ng tulok at ika niyo bay. Gipatay, ganyan. Kuha itong isa bay. Bawal, magduha-duha. Isa man ko. Send bay, pa-send bay. Diyon saan tulok ka buhok. Baik ko. Halo. Halo. Ay, sky bike. May ligid. Sakay mo na nga bike bay. Hadlock din siya. Wala siya na hadlock sa imong drinayban. Motor.
Gapos niya siya ba? Tawad yung kay ka. Swimming pool. Binaw mo na bay. Binaw. Oh, binaw oh. Binaw gid siya bay, binaw. Binaw na. Landuta dre. Dre awa tubang mo, tubang. Ayo slip di sila. Na. Pindot kayo. Sige, ikaw isa. Dupa. Ang profile ah. Okay. Kang kuan man ibay kang domain expansion man ni kuan bay. Ni kuan bay ni Yuji. Ay sukun na. Domain expansion. Infinite boy. Nami sa bukid guys oh. Dutoy. Pumunta? Yung snipe. Burn pots. Yung dutoy. Nindot kayo. Please take off your shoes. Dito, manggoro masuk dito. Balay Spider-Man bay. Adlock. Ano bay? Ana. Okay. Nagsi sa lamok eh. Pinakong sa lupon relo na ilamok. Dota day sa ilang swimming pool. Blue man kayo. Ang color, ang mabawra na ba no? Sumo ka diya. Bentar.
Oh, kanindot. O, dito ka ba? Dito ka. Dito gyud kay layo kayo ako kuan. Dili mo gud siya 0.5. Dito ko sa pikas. Bay, apilig to bay. Dito balik to. Bay, apilig to ang Edgar ba? Sauna ra to. Gimingaw na katong nangani mo dire. Ayay. Wang kantahan pa gyud og kuan. Oh, ang background music. Bay, domain expansion bay. Bigay yun ano. Editon na, editon ako to, domain expansion. Guys, manawag namin karon sa domain expansion. Naog na may sa domain expansion. Abi ko kuan ning Japan. Kuan po di kapoy. Kapoy yung Japan. Oh, yung Japan eh. Guys. Agta tentang Payurik. Kung nakakayurik guys, dito na tagpikan. May magkakit-sakit ng tuhod. Tawag kami. You're my angel baby. You're my angel baby din. Napakipicture na rin. Picture na kami. Lagyan mo nisiga-siga ka. Oo na. Anong ilaw po yung gipinturahan? My angel baby. Patunga ka sa kwan? Okay. Babae ba? Mga din. Ay, oh, Joy, may damage. Nanduta sa kwan eh. Bumbil oh. Uy, bumbil. Anak ko yung bumbil. Backseat na lang. Ang tik. Sa pwede mo tawagan. No? Oh. Ako na? Kinsa man eh. Iruin eh?
Ha? Namatay. Uy. Oy. Kaman. Sige, sige. Ikaw na po rin. Yoroy. Hindi ko illegal. Chansan paloy yun eh. Hello, sino ba to? Si Jeffrey. Kato ba? Ako yung tama. Sige, sige. Hello. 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 Sino ba to? Si Jeffrey. Si Jeffrey. Uy, isda na yung patkabok. Matinta. Doon pa ng balay. Oh, kasi makapit ko eh. Lihat mo. Boy, manggayang grape sa lupon. Okay, alam niya na. Wala ba? Iyan, lang ako. Oh, na. Ay, iyan na ba? Hindi ko na tatong grade sa tagon loy. Ikaw mo? Iyan, iyan. Aslom. Hello, hello. Aslom. Grapes guys. Oh. Grapes. Aslom. May bunga. Wala ka bunga. Pilway. Kaya maragusan kay apple man to. Look. Nagipuli batig nervyos baka pagpangulit. Laro na kayong pangpang. Tanira. Boss, tuloy po kayo sa Salaman sa Idin. Huh? Income. Ikaw bantay dre. Ako'y bantay diri. Dre di ka bantay. Sa mga tunok-tunok, hindi ko tunok. Mana? Mana bro? Enggak, basta mo. Nah. Dito na ta, dito. Kung nindot ang view. Garangon ko ba? Paloy, ihahari yapon pa dulong. Ninduta diri.
Lubang bay. Di ako ibabaw. Ano, Brad? Nabore naman imong pats. Dali na, agoy, wa na, pero pinamugawas sa imong short na. Tumbak bay. Good. Ito. Kamot. Okay. Daraw, panog. Kini. Oo, pwede po diya. Day. Iwas, anong bukid ba? Ilang gihimong inaan niya. Ha? Ah. Oh, kena dia. Ali. Nakuhaan din, nag-treasure dari bay. Nakuhaan daw nag-treasure. Picture. Oh. Okay. Ano? Iban? Parang dyan sa bahay ng labos. Dito ako napunturan ay di-practice ako. Practice ako na
Uy, naiyak mo go. Hmm. Okay. Namatay, natulog. Tulog eh. Oh, naginawa magaling ano. Wala ka number? Ay, forward ko sa'yo. Forward ko sa'yo, forward ko number. Number niya. Ah. Ayun, tabunan si Miguel. Butang ramong halublak. Hello guys.